Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Mga igsuon, atong ihalad kining santos nga misa sa padayon natong pagampo alang sa atong mga kaigsuonan nga naepektuhan karon ining pandemic. Alang usab sa pagampo nato ug pagpasalamat sa tanan nato mga benefactors, donors nga padayong nagtabang nato dinhi sa atong simbahan. Ug aron maandam ta sa pagsaulog dining santos nga misa, ato karong hinumduman ug hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadonon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, gidumala mo ang tanan ngadto sa ilang kahingpitan subay sa imong balaod sa gugma. Himua nga mahigugma kami kanimo ug sa usag-usa kanamo aron mudangat kami nganha sa kinabuhing tunhay kay alang niini imo kaming gibuhat. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon sa Ecclesiastes. Ang tanan nga mahitabo dinhi sa kalibutan mahitabo sa panahon nga gitagal sa Dios. Nagtagal siyag panahon sa pagkatawo ug panahon sa pagkamatay, may panahon sa pagtanom ug panahon sa pag-ibot. May panahon sa pagpatay ug panahon sa pag-ayo. May panahon sa pagguba ug panahon usab sa pagtukod. Nagtagal siyag panahon sa kagul-anan ug panahon sa kalipay, may panahon sa pagbangutan ug panahon sa pagsayaw. May panahon sa pakighilawas ug panahon sa paglikay niini. May panahon sa pagakos ug panahon usab sa dili pagakos. Nagtagal siyag panahon sa pagpangita ug panahon sa pagwala. May panahon sa pagtigom ug panahon sa pag-usik-usik. May panahon sa paggisi ug panahon sa pagtapak. May panahon sa paghilom ug panahon sa pagsulti. Nagtagal siyag panahon sa gugma ug panahon sa kasilag, may panahon sa gubat ug panahon sa kalinaw. Unsa may makuha sa tawo sa tanan niyang kahago? Nasayod ako sa kapalaran nga gitagana kanato sa Dios. Nagtagal siyag hustong panahon alang sa tanang butang. Gihatagan kita niyag kaikag pagsusi sa mahitabo sa umaabot nga panahon apan wala kita niyag hatagig katagbawan sa pagsabot sa hingpit sa iyang gibuhat. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Responsoryo. Daygon ang Ginoo akong bato. Daygon ang Ginoo akong bato. Daygon ang Ginoo akong bato, akong dalangpanan ug akong kuta, akong salipdanan, akong manluluwas, akong taming nga akong gisaligan. Daygon ang Ginoo akong bato. Ginoo, unsa ba ang tawo nga imo man siyang gitagad? Ang anak sa tawo nga nagahuna-huna kaman kaniya. Ang tawo ingog ug usa ka ginhawa,
ang iyang mga adlaw sama sa usa ka lumalabay nga anino. Daygon ang Ginoo akong bato. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ko ikaw, O Ginoo. Usa ka higayon ni ana samtang nagampo si Jesus nga siya rang usa miduol kaniya ang mga tinun-an. Kinsa man kuno ako sumala sa sulti sa mga tao nangutana siya kanila. Nag-ingon ang uban nga ikaw mao si Juan nga magbubunyag, nanubag sila. Nag-ingon usab ang uban nga ikaw mao si Elias, samtang ang uban pagayod nag-ingon nga ikaw usa sa mga propeta kaniadto nga nabanhaw. Ug kamo unsa may inyong ikasulti kinsa man ako, nangutana siya kanila. Mitubag si Pedro, ikaw mao ang Mesiyas nga pinadala sa Dios. Apan gipinahan sila ni Jesus nga dili gayod manugilo niini kang bisan kinsa og midugang siya pag-ingon, ang anak sa tao kinahanglan nga mag-antos pag-ayo ug isalikway sa mga punuan sa mga Hudiyo, sa mga kadagkuan, sa mga pari, o sa mga magtutudlo sa balaod. Patyon siya, og banhaon sa ikatulo kaadlaw. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Mga igsoon, ang kinabuhi dinhis kalibutan padayon nga gihisgutan diri sa atong unang pagbasa nga ang Ginoo nagtagal og tukmang panahon. Kanabitang panahon nga nagkausab-usab dinhi sa atong katilingban, gitagna na nas Ginoo. Mao nang dunay panahon sa pagkatao, panahon sa pagkamatay, panahon sa pagtanom, panahon sa pag-ibot sa tanom, panahon sa pag-ayo, panahon sa pagpatay, sa pato, panahon sa pagtukod og balay, panahon sa pagguba sa balay. Pero ang pangutana, ang tanan bang nahitabo sa kalibutan na tukma sa plano sa Dios? Nanglitan ron kanang abortion. Unsa man na, mao ba na ang panahon sa pagpatay? Na haom ba na sa Ginoo? Murag wa gitingal na mahaom. Kanang panahon nga imong imurder ang tao, gatalikod in taon, imong pusilon. Unsa man na, mao ba na ang panahon sa pagpatay? Kanang paghimog test tube baby, kanabitang ana nato isod ang fertilization diha sa test tube. Niya ato dayong pilian hain tong hybrid, ilabay tong uban, ya kadto mo i-inject para mo mataw. Panahon ba na sa pagkatao? Posible sad. So duha ka klase ang kaning gitawag nato bag kabubuton sa Ginoo. Naay kabubuton sa Ginoo nga iyang gibutang sa law of nature, nasay kabubuton sa Ginoo nga iyang gibutang sa iyang mismong kabubuton. Sabot prani nga atong ebanghelyo karon, di man ni law of nature, pero balaod ni sa plano sa kabubuton gyud mismo sa Amahan. Dili man na nature nga ang tao imong bunugon, imong paantuson, ilansang sa cross, di man na normal. Pero part gyapon na sa kabubuton sa Ginoo. Pero murag di tingali tanan ang gitagaan ani. Ang gitagaan ani maong kabubuton nga kanang gitawag na to specified nga kabubuton sa Ginoo or special nga
okasyon maura sad tong mga pinili sa Ginoo sama ni Maria. Dili man to nature ang iya nga mamabdo siya nga wa hilabtig laki. Pero special to nga kabubuton sa Amahan. Si Kristo sad nga ilansang sa cross, di sa to normal nga way sa kamatayon sa tao, pero kabubuton sa Amahan. Kasagaran nato ang atong mga panghitabo sa kinabuhi kabubuton sa nature. Nya kaning nature, ano tan, law of nature. Sa may law of nature panalitan, tuwa ka sa 4th floor. Nya moamba ka. Asa man ka padong? Adto sa 5th floor o ari sa ground floor? Ground floor. Law of gravity. Nakaron, dako kay kag problema. 25 anyos pa ka, gibuwagan ka sa imong uyab. Nya murag wa nay paglaom para nimo ang kalibutan. Ana, pero buhi pa ka. Nitungtong dayon ka dito dapit sa may koridor sa 4th floor. Nya porting simintuhas ubos ni amba ka. Sa may hitabo nimo, patay. Pagkamatay nimo, maingon ba ka? Mauna ni ang kabubutos Ginoo nga panahon sa pagpatay. Dili, ika mo ay nagbuot nga namatay ka, ning gamit lang ka sa law of nature. Parehanang magamit kog pusil. Pusil. Unsa man ang pusil, inigbutuan na, mugawas to katong tingga, nga gahi. Nya natumong mas akong agtang. Nya kusog man ka ito mo mulupad. Law of nature, unsa man? Ang humok madutlan sa gahi. O niya, metal versus agtang. O, kinsa maroy malapsan? Ang agtang. Niya, unsa man na? Panahon ba nas pagpatay? Dili. Ning abe lang ko sa law of nature, kanang gitawag na to og kaning difference bitaw sa thickness, hardness. Niya, ang katong soft, malapsan gito sa hard. O, mao na, patay ang tao, gipusil sa iyang isig katao. Ning abilta sa law of nature. So kaning law of nature, pwede ni nato i-abuse. Pwede sa ni nato i-good use. Kung mo abilta sa law of nature, sa paagi nga maningkamo ta pagtugkad unsay kabubutos Ginoo, kana good use of nature. Pero mag-abil ganita sa law of nature o sa nature na gihatag sa Ginoo nga giagi nato sa atong kabubuton, sa atong gusto, kana dakong posibilidad gitawag nag abuse of nature. Mabitang naguba na ron ang atong dagat, naguba na ang atong kaning mga bungtod, naguba na ang atong mga sapa, naguba na ang atong mga mineral resources, hasta ang atong hangin karon nagtap-tap na ta tugon aning COVID, naguba na pud siya. Kani siya bunga ni sa atong saman use of nature or abuse of nature? For sure, abuse. Mo na siya. Karon si Kristo nangutana sa iyang mga apostoles, kinsa man kuno ko? Way nakatubag, pero si Pedro maoy niingon, ikaw mao ang Mesiyas. Kinsa man ni si San Pedro? Mao ni ang atong unang Santo Papa nga maoy gibutangan sa gitukuran ni Kristo sa simbahan. Ang pasabot ni Kristo niini nga maminaw ta sa simbahan, musunod ta sa gitudlo sa simbahan. Ay mugsunod sa gitudlo sa pare, labi na ang gitudlo nako isi pare ni sukwahi sa gitudlo sa simbahan. Ang ato ang sundon ang simbahan. Nya ang doktrina sa simbahan, ang gitudlo sa simbahan nga nihaom sa pagtulunan gyud ni Kristo, kana mauna siya ang atong sundon kay naa diha ang tinuod nga kabubuton sa Ginoo. Nya kung magsunod na tas kabubuton sa Ginoo mga igsoon, unsa may tabo? Mulambo ang atong kinabuhi. Pananglitan ingon siya, panahon sa pagtanom. Nya panahon sa pag-ibot sa tanom. Karon kanus man na itanom nimo ang mananta namtay batong des gawas gitanom ra ba na sa akon sa kristansi kani aton sa kristansi Jackner, tanom siya batong. Kusog pa makaing ni bunga. Ibton din na nato.
Dili pa. Ini maabot ang panahon nga di na na mamunga. Ang itabo, laya naman na, ibton. Parehas sa nas bata. Ang bata, di apastiyan sa inahan, ato na ding patyon. Dili. Pakatawha o sana. Nga inikataw nas bata, huwata. Kaya moabot yun ang panahon nga, di na nahapit kalakaw. Hangtod yun nga, di na nakamawang mukaon. Hangtod yun nga, di na nakamawang muginhawa. Kana, mo na ng panahon nang maingon na ka, panahon sa pagpatay. Gitawag og natural death. Mo na siya makalipay sa Ginoo. Kay ang matag buhat sa Ginoo sa kalibutan, duna gyoy sangkuan. Duna siya'y bunga. Duna pa siya'y angay abuton. Pananglitan ako karon, napari ko at age 40. 40 akong edad pagkapari. O gipatay pa kong mama dito sud sa iyang tiyan, kay katulo naman kong anak, di ko kaabot og 40 katuig. Nya 40 pa day katuig ang akong angayng puy-as kalibutan aron matuman ang plano sa Dios nga mahimo kong pare. Nya karon kay na-assign man ko dinhi aning parokyaha kaning San Vicente Ferrer. Pila na may akong edad pagka-assign? 55. 55 ba to? 55. So gikan sa 40, nagkinahanglan usag 15 katuig, una pa ko ma-assign dinhi. Plano sa nis Ginoo nga ma-assign ko dinhi. Pero og gipusil pa ko pagka 5 katuig sa gikas akong pagkapare, kay naglagot nako, nya nabuak niya akong agtang igos 45. Di ko kaabot og 15 katuig. Sa ato pa ang planos Ginoo, di na mahitabo kay do na may tao nga ni abuse sa nature, gipusil man ko. Karon ikaw og mani og mamatay ni unsa man na, abuse of nature or use of nature? Depende. Og mamatay ko sa kong gihigdaanan, kana use of nature. Pero og di san mamatay, ako gyud magpakamatay kay gamay na kayong kolekta, abuse of nature. Inaot punta nga di na mahitabo, no? Gi manindog ta. Pag-ampo sa katawhan. Mudangop kita karon sa Dios diha sa atong mga panginahanglan uban sa mapaubsanon nga mga kasing-kasing ug moingon kita, amahan pamatia kami. Amahan pamatia kami. Nga ang mga nangulo sa atong simbahan kanunay magiyahan sa Dios ug mupadayon sa pagpangalagad sa tanan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Nga ang mga nangulo sa atong nasod kanunay magbabantayon sa mga panginahanglan sa katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 virus makabaton na og hingpit nga kaayuhan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Nga ang mga sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama o pagihan ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman-unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Nga ang mga mihalina ni ining kinabuhia makaangko na sa kinabuhing walay katapusan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. O Dios, sa kagahuman, imo kaming gibuhong sa imong gugma, busa dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy namo dihas gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen.
praise to you, lifting my praise to you as a pleasing sacrifice. Lord, I offer you my life. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa iyang mga kamot, alang sa pagdaig sa paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, nagahalad kami niining mga gasa aron pagpakita sa among pagtuo ug paghigugma, himoa nga makapahimuot kini kanimo ug nga mahimo alang kanamo nga pasalamat na Hesukristo imong anak nga maoy among Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maanaw sa kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig, duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhuno nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Dahigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto siya mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alag kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among gipamisahan karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy,
dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug kadtong nagsimba diha sa online nga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Jesucristo. Amahan namo, ana ka sa langit, pagdaygo ng imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug di mo kami tugyan sa pagsulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaaw usab kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, ila ko angay ug galawat kanimo, apan ipamulo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuwa ko nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. I, the Lord of sea and sky, I have heard my people cry, all who dwell in dark and sin, my hand will save.
Magampo kita. O Ginoo, gilig-on mo kami pinaagi ni ining Eucharistia. Padayuna ang pagtabang kanamo pinaagi sa imong gugma. Himua nga mahubad namo ngadto sa buhat ang pagtuo ug ang paghigugma nga among gihuptan dinhi. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. O Dios, among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19, nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliupo kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliupo usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panahabang sa mga Kristiyanos. Iyampo mo kami. San Rafael Arcangel. Iyampo mo kami. San Roque. Iyampo mo kami. San Lorenzo Ruiz. Iyampo mo kami. San Pedro Calungsod. Iyampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iyampo mo kami. Manindog. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diyos nun nga kalampusan, divine success. Pero mahitabo ra ni siya kung mo gamita sa nature uban sa pagtuo sa Ginoo. Dili nato i-abuse ang nature. Nanadaya ang atong unang mga stained glasses, nabutang nano ang atong stained glasses nga unom ka Stations of the Cross, basin og mudagan panig mga pila ka adlaw una ma-install ang tanan. So dako na kay ning grasya nga nakasugod na ta pag-install sa atong mga stained glasses. Yampo nato nga magmalampuson unta hangtod mahuman gyud ang pag-install ni ining tanan. Ug atong pasalamatan sad atong iampos Ginoo ang ato sang mga kaigsuonan nga ming contribute alang sa pag-sponsor aning maong mga stained glasses sa 14 stations, 7 sacraments, ang stained glass ni Mama Mary o ni St. Joseph ug labaw tanan ang stained glass ni San Vicente Ferrer kanang nailingin diha sa Taliwala. Salamat kay ninyong tanan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa, padayonon nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo.